Nagwonder ba ka if giunsag tuyok-tuyok sa atuang utok, if giunsag sabot sa atuang utok, ngano mahok jud ang usa ka tawo sa drugs pag makatilaw na? Curious? Watch until the end because I'll be explaining to you guys the development of drug addiction. But before we move forward, again, another disclaimer na tanan nato istoryahan dire is for educational and awareness purposes only and is not intended to replace any actual or complicated scenarios. Now, let's define again addiction. Now, I've been telling before that addiction is a chronic relapsing disease and kita nakasabot na ta nga sa tibuok kinabuhi sa tao magbalik-balik jud ang temptation, ang craving, no, and in hopes nga dili unta matintal but naa jud ang mga possibility nga mambalik jud ang mga cravings, especially if naay mga triggers nga mahitabo. But in addition to that, kaning addiction nato is actually a physical and emotional response. Tubag ni siya sa ato ang lawas, no, sa mga chemicals na gisulod nato. Okay? And as per the Department of Health, kaning addiction is already considered as a disorder. It's a medical disorder. And dili jud helpful nga ato ang i-mindset nga atong hunaon nga kaning addiction is makaya ra siya sa atong ginatawag nga willpower or ginatawag nato nga morality nga kaya ra jud dili nga makaya ra jud siya nga mag self-treat ra ang usa ka tawo in terms of addiction. No, lisod kayo na siya buhaton. Now, since we are talking about the development of addiction, there are two areas of the brain na gusto nato i-focus. No, ang first area of the brain is what we call the prefrontal cortex. So, ang prefrontal cortex, muna siya ang diri nga area sa ato ang brain. Okay? And ang ato ang prefrontal cortex muna siya ang in charge sa ato ang intelligence, ato ang pagunahuna, diri ang ato ang ginatawag nga rational, ato ang logic, ato ang decision making, no, ato ang thinking part muna siya ang magpahuna-huna sa ato kung sakto ba ato ang buhaton or dili sakto ato ang buhaton, naa ba siya sa etiquette, logical ba siya, tarong ba siya or dili, muna siya ang area nga responsible ana. No, it is basically considered as the computer of the brain, the decision maker of the brain. Okay? And muna siya ang constantly mag-direct, no, sa ato ang mga behavior and sa ang mga linihukan sa ato ang attitude, and mo pwede siya ang mag-evaluate, no, sa mga positive o mga negative side sa mga binuhatan nato depende on the situation nga naata. Okay, so muna siya nga to ang prefrontal cortex. The second one is what we call the limbic system. No? Ang limbic system. So kaning limbic system nato is muna siya ang smaller parts sa to ang brain, kumbaga diri siya nga area nga in charge ni siya sa mga emotion or mga feelings or mga motivation nato, no, that drives us na either to be happy or to be sad. Muna siya ang in charge ana. Okay? And in a way, mo pwede siya ang in charge nga dako kayo nga affected kaayo if na ay drugs nga mosulod sa ato ang lawas. Kay muna siya ang magahatag og kanang overwhelming feeling, muna siya maghatag og euphoria, muna siya maghatag og intense happiness sa atua if naa ganit ay influence or naa tay exposure sa drugs. Okay? And if ever gani nga naay temptation nga mo abot sa atua, affected jud ni silang tanan nga part sa ato ang brain jud, pero mas grabe jud ang sa limbic system. All right? So for this one, if ever gani nga, let's say na scenario nga naay gathering nga nahitabo, and then here comes the influence or the trigger and introduces drug, dira dayon o function initially ang ato ang prefrontal cortex. It's the cognitive process that will think nga, uy, ako kaning isulay karon, kay isa ra bitaw, first time pa bitaw, or sulay-sulay ra bitaw. So that's the prefrontal cortex. Okay? Now once moingon ganig, sige, let's go for it, kay panagsalang, and you try to take in drugs regardless of the form or the kind of drug, dira na dayon na ay mahitabo nga conditioning process which involves the limbic system. So sabay na aning conditioning process. Pag may ganit ang conditioning process, dili na dayon manggawas ang good feeling sa usa ka tawo, no? Like very happy or intense kayo iyahang feeling karon nga in good mood kaayo siya because of the limbic system. Okay? And
with a reaction no sa ato ang brain nga ma-happy siya because of the drug reaction. Dira na dayon mabot ang what we call an obsessive thinking, no, kung mo take ba siya again for the second time if dili ba, or if maapta pila ka mga days mo una na po siya nga mutilaw ba karon or dili, no, dira na dayon ginatawag nato nga obsessive thinking. Wait, kajut lang. Since we're talking about advocacy, let me introduce to you guys Gugma sa Kabataan Incorporated. Gugma cares for the children who are forced to live on the streets. These children often come from poor families, abandoned, neglected, or abused. They had no education and are forced to live on the streets. And Gugma wants that change through equal rights of education without going back to the streets and asking for money. So instead of giving money to those children who are begging on the streets, support Gugma sa Kabataan Incorporated so that the children will be able to receive their breakfast and lunch every day and also will be able to continue with their education and medical care. Gugma also helps these children overcome their traumas and problems and thus be able to start their new lives. Visit them on their Facebook page, just search Gugma sa Kabataan INC or visit their website, that's gugma.org, and feel free to support them. Now, let's go back to the discussion. Now, since first stage pa may no, kay bago pa man na-introduce lugar ang drug sa katao, naarin tayo ginatawag dayon weighing of things because of what we call the obsessive thinking. As what I've said, it is the struggle in between the cognitive and the emotional aspects sa ato ang brain. So, since initial pa man siya, medyo bugat yun kaayo ang positive aspect kung butter naon. Like, ang mga positive aspect na pwede nato ma-consider is that na ay depression relief, mawala iyang depression, na ay confidence boost, so mas mahimong confident ang sa katao, no? Napod tayo ginatawag nga boredom relief, mawala iyang kamingaw, mawala iyang kaburyong, no? And also there is sexual enhancement. So no wonder nga ang uban tao nga naay drug addiction issue is intense kaayo ilahang sexual engagement, no? Mas bugat ni siya kumpara sa mga negative aspects nga like employment disruption because syempre confident ka mo trabaho or grabe kayo imuhang energy ana nga time, less kaayo pud ang issue in terms of relationship concerns, mga financial problems, less ra kayo na siya because first exposure pa man sa drugs wherein everything is still good, no, like able to work, very energetic, very aggressive, halos sa tanan positive aspect na taas kayo ang memory, those things happen, okay? And very eager kayo nga time, no, kay initial part pa man lang. But however, as time goes by, kaning weighing nato natay ginatawag na disenchantment stage of addiction, meaning magbaba na dayon ang tanan. Okay, so as time goes by, imbis nga mahimong gamhanan ang atuang prefrontal, which is in charge of the decision making, mas magpangibabaw, mas mahimong kusga na ang atuang ginatawag na limbic system. Meaning, mas kapangitaon niya, mas gusto na hinuon siya nga permira siya happy, mas permira siya confident, permira siya in the mood, no? In a way nga mahimo na dayon siyang craving. So kaning limbic system nato, mahimo ni siyang overpower ni siya sa atuang prefrontal cortex nga mag-foresee or mangita na hinuon sa droga permanente. Okay? And if that happens, dira na dayon ma-consider nato nga naay addiction problem ang usa ka tawo. Alright? Now, during the addiction phase, dili na siya permanente taas. Okay? Because if natin mga addiction phase, in the long run, naapod tayo ginatawag nga disenchantment stage of addiction. Meaning, magbaba na hinuon ang tanan. Now, if magbaba na hinuon ang tanan, karon, this time, mas bukat na dayon ang ginatawag na itong mga negative aspects. Ang mga negative aspects na dayon is na ay mga infection nga mahitabo or mag-nosebleed mo sa katao tungod sa drugs, naanay mga financial jeopardy, magkalisod-lisod na sa kwarta, magkautang-utang na, naanay mga relationship disruption, kay dili na napakita siya kuyab or dili na gauli sa ilang balay permi or dili na dili na the same yang treatment sa iyang partner, kakahitabo na siya. And also ginatawag na to nga mga family distress because let's say gipamaligya na ang gamit or sige nag-away sa balay, and also naanay issue sa career, no, naanay mga impending job loss or dili na gapakita sa trabaho or nanay mga absences nga kakahitabo.
and worst comes to worst na anay conflict with the law and mga legal issues na instances dayon. Meanwhile, ang positive aspect, no, mamugaan na kaayo ni siya, like ang iyahang social approach dili na siya maayo, iyahang happiness kay panagsa na lang sa family or sa partner, more of drugs sa dayon siya, and then dili na kayo siya gaka resolba or dili na siya gaka relieve sa iyang mga stress or sa iyang depression, kay more of into drugs na jud siya, halusa mas bugat na jud ning drug addiction na himo niya. Okay, and if naani siyang mga disenchantment stage niya gakahitabo, since gaka-overpower na dayon ang prefrontal sa limbic system, dira na dayon ang crime mahitabo, like katong mangawat, hold up, mangitag sugar daddy or sugar mommy for that matter, nga mohatag sa ilang kwarta from time to time, or worst comes to worst, moabot ng robbery or moabot nag pamaligya sa mga gamit nga walay panangit sa ilahang pamilya. So muna siya ang mga worst scenarios nga mahitabo sa usa ka tawo. So that is basically the stage of addiction. Muna siya ang dagan sa atuang utok once the person is addicted already sa drugs. Okay? So hopefully naamoy natunan sa atuang discussion karon, and again, always remember, sulay-sulay lang o gugma ayaw lang yun sulay. Ayo di. Hi! Ganun ba ka sa video yung nakita karon? If so, do not forget to hit on the like, share, and subscribe button. And of course, apila na lang po ang notification bell para at least ma-inspire ko nga magpadayon og buhat sa mga ing-ani nga klase nga videos. And also, maka-reach out og more people na gusto ma-sober, gusto maka-prevent og relapse, also maka-control sa ilang addiction, and syempre, katong gusto og peace of mind. Alright? Again, hit the like, share, subscribe, and notification bell. Take care now.